paborito nako, isol. Good morning, good morning. I'm at the boundary in Ugiaban, boundary of Cagayan de Oro City and the province of Bukidnon. Oh, ato mo skilahan. Dili sila bang pakita na ko ninyo. At least kamo diha pa sa Visayas na amoy idea unsay itsura sa mga lugar-lugar diri. Muning daan nga Taytayan. Tulay. O kana. Unya, karaan na siya. So mao ni karon gibuhatan na nila og mga kuan, flood control ana, mga riprap. And then mao na ning dalan, no. Good morning, good morning. Shout out ko sa mga Bisaya diya sa pinalangga na kong probinsya sa Sugbo. Tara, padayon ta sa itong biyahe. Kuyugi ko karon nga vlog nato tungod kay doon na tayo atuon usa ka government project diha sa municipality of Don Carlos, Bukidnon. Alas 7:20 sa Kabuntagon. Ay ipakita na ko ninyo ang ako ang background na mga piko. Tambo kay yuta diri oh. Kita ni mo lain-laing mga tanom, may saging, may mais. Ya. Ano oh. Mga kabukiran diya. By the way, mga pinita. Tatong ko ano, layo po no, right na ay tsokolate nga tagol. Layo po siya, pilit kayo. Kape. Kape na ito, mga ka 1, 2, 3. Actually, nasa lay karindihan, nasa lay mga sudan po. Ba't sa'yo pa man, para mukhaon pa pamainit at kayo. Hello, what's your name? Nakoy pakita ninyo. Mangga nga dwarf ba? Pero kana siya sir, budako pa na siya. Budako ba siya, Japanese mango gini, man yung pinakamahal Japan. Ah, Japanese mango. Wow. Wala na gito. Wow. Gamay pa kayo, pero tanawa ang bunga. Wow. Uy, pula-pula no? Tilawin ni sir ang ipatilawan naman si mo sir. Sige sir, tayo. Salamat sir. Minggo na sir, wala ang yang liso na wala lipis na di kay. Japanese mango. Kitagaan ko nga ni Sir Amil. Siya may tagiya diri sa kapihan ni AJ. Oh, ato ning tilawan niya. Sir, thank you sir ha. Japanese mango. Ato ning tilawan niya. Nakos kuan no, Tikalaan. Bukidnon. Hunong ko diri kay doon ako gusto ipakita ninyo. Tanawa ko na diha oh. Narinig na place dalan ha? Oh. Diya sa ubos na mga ka 1, 2, 3. Doon ay tinaw kay nga suba diha, tinaw kay tubig. Bagga kay glasang oh.
awa. Wow. Diri, madungog na ko ang kana bang tubig sa dakong suba ba? Diya oh. Ang butog madungog ninyo. Ay diri. Kini mga native ni nga mga kawayan dagko kayo. Murag mamaos hawaks tao. Oh. Giant bamboo. Daghang kayo. Yan ay dalan diri. Pakanaog padungad to sud. Daghan do kay isda diha. Kanang Bugwak River diri sa Pangantukan. Patong ta diri. Nadi ta karon sa Maramag, Bukidnon. Kabalo pa mo mga ka-1 to 3 nga ang Bukidnon is the third largest province sa tibuok Pilipinas. Dako kay ni. Ubusan na sa pinakadako nga lugar ang kining Maramag. Tuwa dito ang Valencia, ang syudad sa Valencia. Ikan diha padungad to Spikas, Valencia o balay-balay. Ang kaning padong diri mao ning padong sa Don Carlos. Idol. Idol. Ada ilang mga bugasan. Don Carlos Public Market, wet market section. So naa diri ang ilahang isdaan. Daghan lagi akong inyong baligya isda no. Maski nog nanata sa tunga-tungas probinsya sa Bukidnon, daghan gyud isda na abihay diri, no? Sekarang isda diri asa gikan? Isa. Bongga. Okay. Doon na sila yung mga tuna. Hi ma'am. Mayong udto kaninyo. Oh. Ma'am, pilang barilis diri ma'am? Barilis 380. Brato ra gyapon ang permission nila. Sari, 400. Sari 400. Nokos, 300. 300 nokos. Bangos Bangos, 300. 200 na. 200. Sari, gagagmay, 100. 100. Boss, si kala boss. Salmonite, just call me Rude. Just call me Rod. Okay. Shout out to Boss Rod. Yes. Nari sa Don Carlos. Yeah. Wet market. Alright. Hi ma'am. Karning baboy. Asa inyong karning baka? Anara. Hi ma'am. Ayong udto. Pila inyong karning baka ma'am? 400. Ang kanang napa mo ribs o nara ribs? Ribs. Pilang ribs ma'am?
330. So mao na ang ilang presyo sa karne baka. 330 ang ribs, 400 ang unod ma'am no? Unod. Okay. Ay kaulaw. Smile ana. Sa ngalan ma'am? Phoebe. Hello to Ma'am Phoebe. Shout out sa mga taga Bukidnon nako nga mga higala. Naata karon sa Don Carlos Bukidnon. Mayong to. Oh. Ma'am, tagpila imong lapo? Lapo-lapo. Pila? 400 lapo-lapo. Kani nga shell nga tahong? 180. 180. Kasi ngalan ma'am? Inday. Shout out to Ma'am Inday. Ana, 1, 2, 3 gawins nasa YouTube. Nasa YouTube ha? Tanaw na ko. Ako ipakita ninyo. Kung say naadre sa Don Carlos. Usa sa akong nabantayan dire. Gikan pa dito sa Maramag. Hasta ang Don Carlos dagko kay sila og bus terminal. Kanina katugyanto nato dito mo to ilang wet market. Unya dire nadire ang ilahang mga gulayan, mga kananan, mga dry goods, rutasan na apo diha sa sud. Pagka ninduta nga lungsod. Hi ma'am, may hapon. Luag kay ilahang mga kadalanan nya establish kay ang mga negosyo. Grabe. Kaagyo ko magdahom mga ka 1 to 3. Booming na gani nga lugar ning Don Carlos Bukidnon. Tanawa. Dire mo na ilahang municipal hall. Time check alas 11:30. Pakita na ko ninyo ha. Tawa. No? Muna ilahang municipal plaza. Naadya, uwa ko masayop. Of course, Dr. Jose Rizal. Doon ay dagang mga flag. Nakabutang diri, mga flag poles. Oh, luag. Nya naadya ang ilahang parish church. And then ang atubangan, tara. Atong daganon. Kay init kayo, untong tutok. So, muna ilang government buildings. Murag tulo ka buildings usa duha nya tulo ang atubangan doon ay fountain dire. Subay sa ako ang nabasahan ang kaning Don Carlos flat ang iyahang kayutaan. In fact, according to Google, around 700 meters above sea level. So probably ideal gid siya aron nga butangan o airport tungod kay ang iyahang kayutaan patag unya luag kayo. What a surprise kay ang ilaharing simbahan diri Santo Niño Parish Church of Don Carlos Bukidnon. So Santo Niño agyapon ang ilahang patron saint. So nadiha ang Loyola School of Don Carlos, yan nadiha ang ilahang Parish Church, Santo Niño Parish Church. Then tapad ra diha ang ilang government building. First class kayo ang ilahang mga durian diri, mga ka 1 to 3 unya 55 ra ang kilo. Wow. Boss, Oy. golden yellow nga durian? Yellow kayo? Ay, tanaw na to kadali mama. Okay. Wow, unsa ka variety? Buyat. Puyat. Diri ra ni sa Don Carlos. Ako ni. Gikag Davao. 55 ra ang kilo, gikan dia pug Davao, Kalinan.
Boss, thank you ah. Hello, may to. Before ta maato karon sa Lake Pinamaloy, nara diri sa likod. Nara sa likod. Naidako kay nga lawa diha nga ato-atuon karon. And then last na tong atuon is ang ongoing construction sa Don Carlos Bukidnon Domestic Airport. There. Dunay sikat kay diri nga kananan. Diri ko maniud to. Ang ilang specialty diri ang kaning native chicken. So tara atuon nato. Atong tilawan ang ilahang native chicken delicacy o pa Don Carlos Bukidnon. Hi ma'am. Sir. Wow. Ma'am, ang inyong delicacy diri, ang inyong specialty is ang native na manok. Kana. Ay, wow. Ato na tilawan ron. Oh. So gawas sa native chicken, doon na pa sila daghan kay diri oh, mga lutong bahay ba. Nay balbakwa siki, nay kinilaw. Oh, doon na pa daghang mga sudan. Unsa pa lain ninyong mga kuan, ma'am? Kini unsa man ni? Halang-halang manok. Nya kani tinula. Tinulang manok. Wow. Nya. Ato sulod ang ilahang kusina. Lutong kahoy. Kahoy good. Right, mo niya mag-order ang ilahang native chicken. And doon na po'y chicken halang-halang. And then doon na may gabi. And then ngayon na may sabaw with lots of chili. Wow. Araw ninyo? Oh, muna lang native chicken. Ato kilawan. Mo to gyud sa ni pagluto. Best. Patuan tong sili. Oh. Yun to. Ito pa. Comment below sa mga taga Don Carlos o mga nearby towns dire. Kung sa pay lain pang mga lamian nga mga kananan dire pita. Karon daan ko karon sa DZ Native Chicken restaurant here in Poblacion. Ma'am, Poblacion po ni siya, ma'am, no? Poblacion Sur. Poblacion Sur. Don Carlos Bukidnon. May gini. May purple ng sili. Hindi nyo ka matagbaw. Ato ini pakol, bet. Anak. Ini ka pakol na, bet ba? Ilok. Kanindom ng kusakuan. Dumanhog Cebu. Sa Dumanog Cebu, bisnok man na ila. Lami kay ang native chicken rin sa DC Native Chicken Restaurant. Motanan ko, kung saan siya? Yung saan pagluto? I-oven? Deep fried. Mo ba? Pero dili siya itsura o gi-prito, no? Pero siya gi-soba. So fried chicken din siya, pero Fried chicken. unique ang ilang pagka-fried. Ilang pagka-fry sa native chicken. Lami kay humok, lami niya, top kayo ang simplada. Pero di lang kamutan na sa sekreto. Oh, secret. Kung maabot kayo mo o makalabay ka mo Don Carlos, like for example, gikan mo Davao or gikan mo Cagayan, makaagi mo Don Carlos, hapit mo dire DZ Delta Zebra Native chicken. Makita niyo sa Google Maps. Diyan kani po do, favorite po na ko ni. Kalma na kay timplada.
Oo. Pwede nga arte, lami kayo. Ano yung paborito na ko? Isol. Isol sa manok. Ma'am, promise ma'am, lami juga sanan. No? Inani gyud mo matag adlaw, busy kayo. Kadingilan. Taga Davao. Oh, wow. Sige, enjoy mo. Doon ay daghang mga water lilies. Ambot og makita ninyo. Tanaw nimo diri mo ra siya o gabi ba. Nya pink ang iyahang mga bulak. Dili siya mahimong kaliguan tungod kay ang gikuhaan ni siya tubig diri sa water district sa Don Carlos. So di nila pakaliguan kay mo lagi mao'y gigamit sa mga mulupyo. Hangtod gyud dito tumoy. So wa ta ka hibaw kung sa kalawom. Magpahangin dire uban maghamok. And then ay uban magdala og camping chairs. Actually kini dire daghan man kayong dagkong mga kahoy. Mura ba og kanang bird sanctuary. Actually diya sa lake kanina. Doon ako nakita nga wild duck. So mo na mga ka 1 to 3. Karon kuyog ko sa atong last destination sa Bukidnon Domestic Airport sa Maray-Maray, Don Carlos, Bukidnon. Dito migikan sa poblasyon Don Carlos. Kini diri barangay San Nicolas, Banban. Unya kini nga dalan padung ni ka Kadingilan. Mahimo po kang muagi diri kung padung ka og Cotabato. Unya daghan kaninyo ang nangutana kung asa ning airport nga kasamtangang gibuhat sa barangay Maray-Maray. Kana diha kani nga dalan no? Kita ninyo na. So mauni ang dalan padung sa barangay Maray-Maray. Naa diha makita man siguro ambot og maklaro ninyo but makita diri sa akong gibarogan ang construction no sa airport. Alvin, Sir Alvin, taga diri jud ka sir. Adugen na ka diri. Boss, sa imong tan-aw, sa may opinion nimo nga duna na moy puhon-puhon nga duna na moy kaugalingon ninyong airport? Murag medyo maayo. Kita na para nga dagang mga kuwan. Dali na lang ang mga bisita no, mga turista. Mga turista maganda. So makatag og kalambuan. Kalambuan yung po sa lungsod. Kalambuan sa lungsod. Malagmit mga ka 1 to 3. Mao na ning dalan gyud. Luag kay nga dalan. Gikan nga to sa highway pasulod. Padung nga to
sa gibuhat nga airport. Maklaro man diri ang passenger terminal sa maong airport to, kanang gibuhat diya. Implementing Agency, CAAP, Civil Aviation Authority of the Philippines. Boss. So waya na to sulod sa construction site mismo. Kaning Don Carlos nga airport, Bukidnon Domestic Airport, gi patungan ni siya sa luwag kayo nga katubhan. Oh, na luwag kayo nga katubhan. Na siya sa tunga-tunga sa Bukidnon Province, apan ang iyang highest elevation is only 700 meters above sea level. Ug luwag kini nga patag kay nga kuan kayutaan, mao siguro nga diri nila gi butang. Ug wa ko masayop mga ka-1 to 3 kaniadto dunay airport na diri kaniadto. Private siguro ng airport owned by the Coangcos. But wa ko kay balo ug ibaligya ba na or unsa ba initabo ana. Basta karon kining same area diri sa Maray-Maray mao ni gitukuran karon sa kasamtangang gibuhat nga Bukidnon Domestic Airport. Boss, ay hapon. Ang runway ani boss asa repita boss? Sir. Auto dito. So kaning diri boss mo ning passenger terminal. Kara diha. Wow. Makita ninyo? Purma na gyud. Passenger terminal unya ang runway di ay. Tuwa dito. Na pakita unta mo 360 view ha. Dako kay luwag kay area. Yan diha ang passenger terminal sa airport. Dito rano ay ito ora oh. Klaro na. Na dito nagpalando ang mga tubante. Atong doolon. Wow! Pagkaninduta. Woohoo! Idol, asa ta kaagi idol dia? Dito. Dia sa likod sa ilang kistambayan. Mauna ng runway. Runway na nasa airport. Ako kay nagbarog ko rin, tanaw nyo ko sa actual nga passenger terminal building. Dako kayo nga building.
Sir, may kapon. Sir, pangataan ako, sir. Ano na ning runway no? Runway, dito. Wow, Lagi dia. bisa ka taas. Ito, taas na, ito. Adong dito, mga Ano, sangko. sobra kilometro. Sobra. Supra. Wow, tawa to. Dito. Lagi. Ito. Ano, no? Ito, ayan. Oh, sir, may hapon. Sumama ng terminal building. Terminal building. Wow, dako din yung airport to. Abi man ako ganang International. ay international standard din eh. Pa, domestic Wow. pero time welcome mabot gyud sa Oh. sa international. Oh, pero ang iya habang standard is international na daan. International gyud. So, tiyaw mo na mga ka 1 2 3 ang province of Bukidnon. Di na magdugay, doon na lagi sa iyang kagulingong airport. Wow. Sir, may hapon sir. Bana-bana. Next year no? Mutug pa na dire. Oh. Wow. So tinuog yun na sir no nga international airport standard. Pero siguro sa pagsugod ani mga domestic flights pa na siya no. Oh. Oh. Sir, ano siya ngalan mo sir? Alan, sir Alan, siya mo foreman sir no? Sa Sorbi ka? Okay. Sir, ano saan gibuhat rin sir? Tower ni. Summoning airport tower mga ka 1 2 3 oh. So ano ni? Na taas no, na building. Wow. 9 story nga tower. Wow, taas gyud ni. Oh, sigalan. Hey, welcome to my vlog. Ngalan. PJ Cordero. Oh, Sir Cordero. Boyet Esteban, Boy, Stephen, gwapong tao. Mark Jimar, can you Okay, shout out. Boss, hapon siya boss. Ada lingaw-lingaw rin ato boss. Sir, amping mo sir ha. Sige sir, thank you. Thank you. Sir, thank you. So, mauna mga ka 1 2 3 at least nakaabot kita diri sa Don Carlos nga site gyud sa kasamtangang gi-construct nga Bukidnon Domestic Airport. Inita. Tunga-tunga sa dakong hawan. Shout out sa ta sa ato ang mga loyalista nga mga subscriber sa 123 Gawens YouTube channel, Facebook page. Big shout out to Ma'am Aida, Romy, Pilar, Payot of Jinsan from Elsa Belocora. Also to Tabalin family, shout out to all of you. Rolando Tabalin, shout out to you from Zandi Marie. Big shout out to Elgar Francis of Zamboanga City, Brian Gutang of Valencia, Karkar, and also to Elmer Miao from Luis, California. Alright, salamat mga ka 1 2 3 sa inyong makanunayong pagsuporta. This is Gawens in Barangay Maray, Don Carlos, Bukidnon. Amping kanunay. I'm remembering the things I have done in my life. Oh, making 1 or 2 turns that weren't really what I planned. Sometimes the choices I made have been hard to understand. Better get ready. I'm ready. Better get ready. I'm ready. Ready to do all that I gotta do to aim high. So I look at my reflection instead. Oh, I see all them dreams running